Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, dinhi nagpuyo ang Ginoo. Ang Ginoo ba to? Ang Dios sa sumpay taliwala sa iyang lungsod. Lingi ako no imong tupad ing naa nagpuyo sa inyo ang Dios. Mutan-awa. Ang kusmod mamog mga naong. Ang Dios kung magpuyo na nato, ang mahitabo, dili na ta madani sa yawanon nga mga buhat. Matud pas unang pagbasa, gapuso niya ang yawa. Yawa ba gapuson? Aron dili na makapanglimbong nato. Pero kung muundang sa taog dawat sa Ginoo, abuhian sa niyang yawa. So ang atong, para lang ni nako ha, ang atong kinaiya or ang atong relasyon sa Ginoo, maura say makapagapos, maura say makapabuhi sa yawa. Gilaing lingi sa imong tupad ing na gigapos nimong yawa. Gigapos? Kay kanang yawa, lupig, lupig man ginang yawa sa Ginoo. Lupig oy, wa gidaganan. Iya ra ginang gapuson. Pero ang nakaapan ato man sa kong buhian. Kita ra say magbuhi-buhi ba. Nya unsaon man kana bitang din ata mosunod sa pulong sa Ginoo. Naa siya nagpuyo sa ato, pero dili ta mosunod niya. Ngay nag-text nako daghana mga ginikanan. Unsaon maning akong anak, Pader, din amang gyud maminaw nako. Din agyod mo patuo nako. Nga kuyog silag puyo, pero di gyud mo patuo ang iyang anak. Magtuman gyud gusto. Kaya kamo, nakasinati mo mga anak nga di mo tuman ninyo, kamo mga ginikanan. No. Pero naa magpuyo, naa mo kaon, ikapagitig labas iyang bulingon, tig-utaw, tighatag og allowance para sa eskwela, pero di gyud mo patuo. Mao na atong kinaiya. Og mao nay signal nga ato nang gibuhian ang yawa. Nga gusto nimong gapuson ang yawa, pugsa ang imong kaugalingon nga mosunod sa pulong sa Ginoo. Pugsa ba? Ay magsigig patambag nako, "Pader, unsay akong buhaton aron kining akong bana moundang sa iyang bisyo?" Nako, gapusa. Ayaw sad, Pader, oy. Gapusa ba sa imong paghigugma? Ana. Kay ang pulong sa Ginoo gugma man, di ba? Higugmaa ang mga makasasala. Ah, higugmaan ang imong bana isip palahubog, isip sugarol, isip bisyoso, higugmaa. Tanawa, maulian ra gid na. Ug di man siya maulian karon nga lagsik pa, abot yung panahon maulian na kung paralyzed na. Lagi. Unyag di gid siya maulian, hangtod gid siya mamatay. Ah, di ay gibutang diri sa unang pagbasa. Tuwa di ay mga libro didto sa langit na ay libro nga gisuwatan sa atong binuhatan, na asay libro nga gisuwatan sa atong saban atong judgment niya. Kung ang ato kunong ngalan wa masuwat didto sa libro sa kinabuhi, itambog ta ni adtong gitawag og linaw nga kalayo. Nya mao kuno toy ikaduhang kamatayon. Dili na to siya matapos nga kamatayon, the second death. Basa-basahan na ninyo ha, paborito. Usa ni sa akong paborito nga hinumduman kaning Revelation chapter 20. Basahan na ninyo, di ba? Mao man to atong gibasa karon. Book of Revelation chapter 20, nga naa day duha ka klase sa kanini ang kamatayon, na ay first, na ay second. Unsa may first nga kamatayon? Kanang inighunong sa atong ginhawa. Gilingi ay mong tupad. Ingna okay ra nimo ang first nga death? Ingna kano, ingna okay ra ka sa first nga death? Okay, dili? Kinsa mo ingong okay, taas kamot? First death. First ba? Ah, ganahan kay ta ma, ma first, mingon magyadin ka dong, kinahanglan gyud ikay first ha. Di ba mao na itong gusto? Contest, kinahanglan gyud first kita. Ganahan gyud. Nya linyas kaon, kinahanglan first kita. Ana, mga premyo-premyo, kinahanglan first gyud. Nya kamo, ganahan mo sa first death? Kinsay ganahan sa second death? Second death. Second. Wa. Ah, istorya. Abi ninyo, unsay hinungdan nga maimpierno ta, maadto ta sa second death, kay mahadlok ta sa first death. Mahadlok gani ta sa first death, pasabot, padung na ka sa second death. Kada bang mahadlok kang masakit, mahadlok kang masakitan, mahadlok kang mamatay, kana padung na gyud ka ana sa second death. Pero kanang tao nga mudawat sa iyang sakit, mudawat sa iyang kasakit, mudawat sa iyang kamatayon dinhis kalibutan, kana padung na na sa katong gitawag sa second life and eternal life nga matod pa diri, nagilak-gilak nga syudad, ang bag-ong Jerusalem. Gilak sa tingibutang din eh. Nakita ko sab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Oh. Mao na siya ang kanindot sad sa second life. Kani dinhi first life man ni siya. Ang second life tuwa didto sa inigkahuman na sa atong first life. Nya kinsa ray mabutang dito, masulod, kana ra kunungan nga nasuwat ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa akong paminaw, inigkamatay nato, automatic naa dayoy summary or judgment sa atong kinabuhi. Ikamatay gid ba kana inig first death, kanang mawa na atong ginhawa, naa dayoy judgment. Nya gisuwat na na dito, wala na deliberation kay siya nakatanang tao sa kalibutan, hukman kadugay kang mahuman. Wa na deliberation, inig kamatay nato, automatic by virtue of God's almighty power, automatic do na dayoy judgment. Nya unsa may judgment? Nasuwat ba or wa masuwat ang atongan sa basahon sa kinabuhi, kadtong ikaduhang basahon. Mo na inig atubang nato didto, igo ra nang moana ang Ginoo. Pok way siyano. Ambak dayon sa second death. Pag ana, uy, naa may Dani. Ah, so ngadto. Nya mo lingi dis Dani. Ngano man to si Padre Siano man to masuod nga sige man tatog pamaligyag slat. Sige man tog himog mga balay. Tukod pa tog kumbinto. Ingon dayon tong mingo dito ang kuan dito. Mailhan man na diri sa katong mga libro, tuwa man ang record sa iyang binuhatan. Ah, giukab dayon dito. Pag ukab dito, sus, ang katapusan di ay nangasaba man dayong Dani. Nangasabang Dani. Mao to nga namatay gikan nangasaba. O kana ra man say ilhan sa Ginoo kay ang atong katapusang buhat sa dili pa ta mamatay mao may iyang tan-awon. Mo na diri sa atong ebanghelyo ning ingon gyud diri nga timan-i kini. Timan-i ba mga timailhan? Sana hinumdumi ninyo ang kahoyng igira. Pasabot, hinumdumi nga kung mahitabo na ning mga butang nga iyang gihisgutan, hapit na moabot nato ang katapusan. Ug unsa man ning mga hitaboa? Gubat, kagutom, kasamok, kaning mga sakit, mga kamatay. Nana ba na ron? Wa pa. O sa to paduol na. Nya kay duol naman, magmatngo na ta, hunongo na ang mga sala. Munang hangyo taon ta sa ato mga leaders kalibutan karon, sige lang yapong away, sige lang yapong kanang inilugay, hapit na oy, duol na kaayo. Nya sa ato sang personal nga kinabuhi, na nagani kay kasakit og mga sakit sa imong lawas og sa imong kinabuhi, pasabot duol na sad ka. Di ba? Aba na natan, kana maglisod na kag naog sagdanan nga di manggunit. Unsa man na? Unsay pasabot ana? Duol na. Ay, ay na pagsig pangandoy nga Ginoo, ayuha in taon ko. Pangandam na kay duol na. Nana ang kasakit. Nangatol pa ni Kristo, mapaong ng adlaw. Nga ikaw di na sa kakabasa og way ang tsuhos. Sa to pa naghinay-hinay nagkapaong. Di nakakailas naong sa imong gikaatubang. Magsige na kayong kinsa gani ka. Ana. Nya usahay di nakakadungog. Ana. O, di nakaklarog kadungog. Sa to pa duol na. Di ba? Nya magsige pa yung pangandoy. Ginoo, ayuha in taong akong mata. Ginoo, ayuha akong dunggan. Ayaw na. Mga timailhan na na, nga hapit na. Di ba? Eh sa una may makikagpangdungog. Kita ka sa imong buhok, mga timailhan man na, niuba na, imong naong, nangunot na, ana, inikatawa nimo sa una, nindot kay kag-aping, karon ikatawa nimo, kuyos na kay kag-aping. Ana ba, inighangad nimo sa una, sinaw ra kag agtang, karon igana nimo, kunot na pertindaghana. Mga signal man na, nga nalaos na, nilaos na ba, kanang matod pa diri, nangalaya na, wa na man nalingsing. Pasabot, hapit na. Giling niya imong tupad. Ing na, wa pa ka malaos. Ing na, na pa mga laos niya. Ana, sugod nagkalaos, hapit na. Unya maning kamot pa gyud, hala gyud, ampo gyud Ginoo, na tingali na maigoy. Unsa may atong buhaton? Mag andam, manglimpyo sa atong kasing-kasing o hunahuna kay aron masuwat ang atong ngalan didto sa libros kinabuhi. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na gusto ko masuwat ka sa libro. Ing na gusto ko masuwat ka sa libro. Na ba? Di ka mapapas. Mo na magtinabangay. Sayon ra kayo. Ako, dali ra kayo na. Badlongon ka na inyong mga anak. Ayaw na na. Sige higyaw-yaw. Ing na lang kanang buhata day. Makapapas ra ba na sa imongan dito sa libros kinabuhi. Nya moingon sa imong anak, bahalag mapapas. Buot mo na ko. Papas day. Sagday lang. Sagday lang. Total, ikaw nisulti, ana, nasuwat naman sa ka dito. Sagday lang, supak-supakon ka. Kanang imong pagpangabit dong, makapapas ba yan sa imongan dito sa libros kinabuhi? Papas, tamparoson ko ng naong nimo, papas ng naong nimo. Sagday lang. Ana, di ba? Ingno nimo imong asawa kanang sige nimo giyaw-yaw day, imo pa kong pasangin lang nga nangabit ko, mapapas ra ba na imongan dito sa langit. Nya moingon imong asawa, sus pasaylo ako bitaw no, mapapas man diha. I love you very much. Isa ka na nasuwat na ka dito. Di ba? Ako moingon ra sa ko ninyo kana ra bang di gyud mo mopalit og slot, makapapas ra ba sa na sa inyo nga dito sa langit. Bitaw. Makapapas na eh. Kaya ang imong kwarta, imo ra dyong gamiton para dinis kalibutan. Ana, papas yun ka dito. Ang sama sa inyong tubag? Bahala mo diha. Ing na dayon, bitaw no, mamalit na tagslat. Oh, ana dayon. Mao ra ginay teknik. Mao na ingos Kristo, gamita gyud ang tanan dinhi sa kalibutan aron maangkon ang langit. Gamita ang bahandi nga kalibutanon, ang bahandi nga lumalabay, aron makabot nato ang bahandi nga tunhay, ang bahandi sa langit. Unsaon man, gamita gyud ang tanang butang alang sa kaayuhan sa uban. Mao na kini akong pagpamaligyag sa lahat dinhi, di gid ni pag-pressure ninyo. Opportunity ni nato aron masuwat ang atungan sa basahon sa kinabuhi. Atong timan-an, hapit na. Nya ang Ginoo ania siya uban kanato. Gamay lang akong paambit, no, bahalag madugay ta. Gabi ato mang prosesyon. Kabantay mo, agi hunong-hunong ang uwan. Gabi pa mo na ang gauwan, hapon pa mo na nag-uwan. Nya pag misa na kog sugod, jutay rin na nambong dinhi. Gasige pag yuguan. Yan ingon pagikwato ang zaman. Okay ra ninyo mag-uwan, prosesyon ta. Duko-duko kitong uban. Ako, mahilag na itulo kabuk mo kuyog. Atuod yun, pag prosesyon, uwan yun. Nya may desisyon jud ko nga dili ko magpayong. Nagitagaan pag ikong rimi og payong, ayan na unahan kay kusog-kusog man tong uwan. Ako nang gi-imagine, basa gini ron, antod ngadto. Nya moro sag nasud sa kong hunahuna. Lord, pwede ka magmilagro. San Vicente, milagroso man jud ka. Pwede ka magmilagro nga di lang muuwan hangtod mi mabalik dire. Nya nasi mo tubag sa kong hunahuna. Unya di ay dili nako pahunongon ang uwan. Nako bitaw, no. Ang milagro nga makapadayon mis prosesyon bisag mag-uwan. Pagliko dito, nituang dayong uwan. Hangtod yun, dituyok ngadto, wa nagiuwan. Hangin na lay bugnaw. Nya pagbalik dinhi nga mga pila na lang kalakang diha, nisugod sa uwan. O wa na gyud maghunong-hunong ang uwan hangtod karon. Unsa man na siya?